Ayong pagkilot. Matay! Lain po'y ako. Sa pagkadagang kwarta na ako, ano mang ko'y lingaw? Ganiha, usa ka sako ang kwarta kong gidauban. Gadao pa ko ganiha o batos-bato, si Jube, namatay na. Total ka na naman jutahan ng isa pa. Magpadula ko. Uy, unsa may padula nimo, boss? Kanang padugay ito nga. Kanang kusog kaayo mang utong. Muna akong ganahan. Padugay ito nga, anang tubig. Ako ang apremyuhan og dako kaayo. Unya, unsa man pagkaibalog na imo daw ka na, boss? Ay simpre, kamong dua, judges mo. Kamu may magabantay anang usang orasan na sila mutunga anang tubig. Muna'y premiuhan ako kinadakuan kaayong kuan, kabtangan. Maayo na, boss. Good idea, zone. Unya, kanay mga player na to ani, boss? Asa mata pangita? Aw, mangita artahan ni kadapina, naaral lagi na. Ay, tara! Hoy! Gaan pa mo mga bayanan sa kuwang kabtangan. Magpakuntis ko ang makauna. Tagaan akong pwede. Kubus! Simple ra ang padulan ako. Kubus! Ako, boss. Kay, kabalo man daw kayo mong utong. Padugay ni utungan ng tubig. Ako, boss. Ang kinadugayan mo to nga mo ay akong premiuhan o kinadakuang kabtangan. Ako, boss. Bahala katulugon ko. Isugal akong kinabuhay. Karon atong sulayan na ana og lalong baor dili. Kay paglantaw na ako murag tagadughan ra man. So naay mo day bana og mabaw nan maako dyan tulubagaw nalisod dyan eh. May sulayan na to og mabaw pag dili. So karon kinsa may dili kabalo mo lang ninyo eh. Ako boss. Ako boss. Sige. Sulayan to dive. Sulay dive mabaw pag dili. Wala dili ka matiyan ako, boss. Kabalo mo lang ko, boss. Oh, dili ka na ako taga-agkuan, kabtangan. Sige naman. Itong na ako daw dyan. Ingon kag tagadughan ra boss. Lalong kaayo, boss. Di matugad. Ay dili jack guy. Akay mo sa programang kung mabaw. Di na kumutro. Mauli ko. Kay ka ng patuhan na o. Bibe. Nang tagadughan ra man ni Ja. Muli ko, boss. Ay, nalisod dyan na eh. Matiwala ka kanimaon yung patuka. Mamatay ko na. Go. Nakaw dyan. What timer mo diya? So, ikaw may timer karon. Wala ko mo kauban. Sige, boss. Kanang pagtugdong gani anang ilong anang tubig. Mo na sugdig ihap. Okay, boss. Copy. So ready naman natong kuan na playground. Ay. Play water. Sugdan na nato. Aron mahumanta. So, kinsay una ninyo? Ako boss. Okay, sige, ikaw na. So, ang timer, okay na? Okay na, boss. Pwede na. Kana. Sige. Pantay yung kayo diha. Kana, sige. Tira. Kana. Purabeg, di ka magbalik mo. Hey! 30 minutes, boss. 30 minutes. Very good. Excellent. Dugay-dugay dito sa mutong. So, sunod na po, sunod.
One hour, boss. 1 hour. Ah, 1 hour. Very good. Very good. Na-break niya itong record na ito isa. So, next. Kuna? Oh, sama na eh. Mura man og gulit ko so. Mura man og dili kaaya dagway ni mo. Ay, Kaya na ako ni boss. Na, mo bitaw, boss. Maunsa pa lang na. Imuad yung tulubago na, boss. I can manage myself. Kaya na ako na. oh, tisa, tisa. Huwag mahimod ka. Temer, sa orasan na diya. Mga sumatotal na ako, boss. Mga tulo na ka oras, boss. Buntag na di ay. Buntag na. Huwag yapon na man. Wala yung tunga. Bantay! 23 hours na, boss! One day, isang araw! Matay na kung tulubago ni mo ni boss! Batay boss, mukuha na lagwit ng rescuer, ano boss? Kanang taga-suko! Batay boss. Milagro na boss. Ug mabuhi. Gani haraman ta inig ko na gabin. Ana naman ta nabungtagan. Mas mayo ana boss. Ito nang IKMJS karon ma. Sito lani id kaluwag. Para boss! Lumungay na lagi na tama na ako. Ay. Ay. Milagro. Buhi pa di ay. Buhi pa. Buhi pa. Tala, tutuon! Ako na imbestigar no. Kung saan na siya. Matay. Gani kibuhi pa. Kompleto pa ka diha? Mamangkaron pa man ka? Batay boss. Duka ko gahapon boss. Muna pagambak na ko gahapon. Nakatulog ko na ilalom og tubig. Kaya nakaingon mo og kukutsaw. We have a new winner! Bigyan ng applause. Ay, daan ko to. Boss. Tulog. Ay, nadaan ka ni boss. Kay tuluron mo. Ang maglibad. Mambak ko na eh. Mambak daw. Oh. Play. 30 second, boss! Oh, kapiinit yan. Ay, hayag ma. Ay, isa, play na. Play. Ano na? Balagan, boss. KMG naman ni boss. KMG isa to na hika. Babalagan. Ato ipatigi ni Ed Kaluang. Yeah. Patay na yung rascal ba? Isda, boss. Play. Lay. We have So, si Kihor spotted. Yan na to.
What's up mga barang? So, shoutout na din sa YouTube. So, shoutout Rodin Valles, Ruina Samson, Laisam Sinas, Bolo Angelin, Ken Fox Alagos, Nidilin Sumatra, Ibn Girega Bin Danilio, Dario Manuales, Sheila Buisan, Ninyo Ansong, Michael San Puentes, Chimpo. Ellen May Bual, Dindin Guya, Jim Paul Patires, Dairo Dalipe. Ni Gisame Lavador, Vincent Calacupiado, Irene Guy Rama, Silso Benitez, Elmer Espino, Alan Ahmad Vlog, DJ Ronald Vlog Channel, Joel Butel, Gistone, Hinao, Trusmare Calumia, Face Name Whitey, Gilbert Masamyor. So shoutout na to ng special mention sa YouTube channel ni na New Bataan Vines po. Si Pima Pipin, si John Riel Kabasag o Kitty Andrea Faborial. Yo! Sumor tanan ganos datan salamat sa inyong suporta o kayo kapag kalimo sa pag-like, share o subscribe. Adira sa ibabaw na no. So katong i-follow din mi sa among mga official account dire sa ibabaw. Dira kita i-follow mi dira. Yes. Secure TV, your greatest weapon against race. Peace out.